Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si John John. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kasalanan ba? I love you, Joy. Oh, Jun Jun. Muna tinuod, Joy. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? Pwede o katagan sa kunimog panahon sa pagkuna-una, Jun Jun. Nakalitan ko, Anita. Okay ra, Joy. Wa man sa ko magdali ba? Og andam ko magpaabot on kano sa kamaluoy na ako. Ay, ana mi na mga babae do. Gagahi na. Ay, mao lagi do. Ah, sige lang. Alam ko surrender na yun. Kasi ba na yung sugton ka ni Joy? Joy, kumusta naman akong giingon nimo? Ha? Taw-taw damang gyud nga nanguyab ko nimo, nya ako man gyud kamaluoy na ako. Tinuod ka ng gugma nimo nako, Jun. Oh, Joy, oy. Ug dili may tabong nga manguyab ko nimo kun wa pa ko'y gugma nimo. Joy, sige na, sugtan ako. Sige na lang, uy. Oh, Jun. Ako na kang gisugot. Salamat, Joy. Tingnan tabi ta ko, sugton na ka na. Lipay kay bay. Gisugot lagi ko ni Joy. Congrats, bay. Ay, naaday ko'y tuyo nimo, Jun. Unsa man na, Joy? Mananghid ko nimo nga mular ka kong Manila. Ha? Magunsa man ka dito? Gitawagan mo ko sa akong iyaan. Nasa pasudlan akong trabaho dito. Sa ato ba day magkalagyo na dito ani? Okay raman ako. Pwede naman ko ta magtawag-tawag ko. Basi mangita kag lain dito ha? Mura man tag mga bata ana uy. Ngano ko din tao mangita man kog lain nga naamang ka nga akong uyab. Bantay bitaw ha. Lagi. Nya, kanus sa man ka mularga? Ikaw ba? Ay, pagulguol ya. Ikaw ko ni biyag uyab eh. Di ka magul. Aw, maguol ginoon. Ay, naramday na. Ay, pero ilang pala, bigot. Lingawa sa bang imong kagulingon. May kay nanawag ka, Joy. Kumusta naman ka diya, ha? Okay ra John. Maayo naman akong trabaho diri. May noon. Ikaw, kumusta man ka diha? Niya, mingon taon ko kay nimo. Antos-antos na ta John ha. Sige lang, muli ra bitaw ko. Sige, Joy. Amping diya, ha? Ikaw sad. I love you, Joy. I love you too. Nya, musta naman sa mong uyab ay. Okay ra, bay? Nagsigira mi tinawgan na, bay. Aw, kay noon, bay. Kun ba? Suman, kinahanglan mo ko ako. Asa man? Ato tag Cebu. Ha? Magunsa man tag Cebu. Trabaho gud. Naa kay kasudan dito og trabaho day. Oh, na, uy. Naggabi ko kaliwat dito. Suman, kuy ka ko. Ah, kuan bay kining Kuyog tar, malingaw ka. Ah, sige sige. Mukuyo ko nimo. Nindot sa ning Cebu da. Pindot, oy. Sigurado gyud ko nga malingaw ka din, bay. Siguro ti trabaho, malaag ta. Ah, sige bay. Nya unsa ba, nibaw si Joy nga, nya sa Cebu. Naari ka diha Cebu? Oh, Joy. Ngano wa man ka upay nako? Oh, Joy. Narsuko ka, Joy? O kinsa may malipay nimo, ha? Nga nagpahibaw ka nga na naman ka Cebu? Sorry kay Joy. Unsaon nga dinalian mo gud ang paglakaw gud? Di na lang ko mauli sa Butuan uy. Ha? Unsay unsay muli ka? Mo bakasyon unta ko og pila ka adlaw para Oh. magkita ta. Tinaman di ka Cebu. Di na lang ko mauli. Oh, Joy, Joy, sorry kay Joy. Sorry kay kaya. Sorry sad nga dili ko mo padayon og pauli. Kay wa na ka dito sa ato. Oy, nang luo dito. O bay, wa man sa gug gumahibaw gud nga mo pauli ba dito siya? Tawag tawagin lang to eh. Amami ba? Wa man gid mo reply si Joy sa akong message da. Ug tawagan sad dili tubagon. Eh, so, gool naman mo makontak si Joy ni mo eh. Ang may daghang babae diri. Oh, boy, Nakoy, pilay lang nimo ha. Aron malingaw ka. Manay kong giingon nimo bay, nga akong ipilay lang nimo si Jinky. Ah, Jing, si Junjun. um, Hi, Junjun. oh, hi. Kung taon ka, duwata sa pagkamot si Jinky Oh, ba yoy? oh, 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 hi, hi, hello. Taon man Jinky. Buutan mo siya, bay? Gawas ka buutan, wapa sab. Lagi, bay? Nya, Guwapa? nya, pilay lang mo. Puya bitaw. Tino, Jink, imo na kong gisugot. Oh, Jun. Uyab na ta. Salamat kay Jink. Nya, lingaw na karon kay uyab na mong Jinky. Oh, bay, ug salamat kay bay, ha? Ah, okay na, okay na, bay. Gusto kong malingaw ka. Okay, ikaw ba? Nagsignal na ni Joy, ha? I-focus mo na Jinky. Ha? Buka yun? Oh, bay, may natabo gid na mong Jinky. Agoy! Wa, gili mo kaagwantas, ha? Oh, di gid na malikayan, bay. Basta maguyab-uyab, anam gid na paingon. Ngano day nga nakikita man ka nako, Jink? Nako, importante nga tuyo ni mo, Jun. Oh, unsa man na nganong guol man kay ngaong, ha? Jun, mabdus ko. Unsa? Mao na, Jun. Mabdus ko, ikaw nga mahal. Um, Jun, ito yung kong buhaton. Mamatay ko kung papa ko mahibaw siya nga mabdus ko. Ugay magamahan sa kong mabdus. Ug kinsa may nag-ingon nimo nga way mga mahan sa imong gisabak. Jing, ay kabala ka. Dili na ko daganan ang akong responsibilidad. Ug andam ko mga asawa nimo. Salamat, Jun. Yatis, ha? Nasato pa? Pagminyo na yun ka. Ana gid bay. Unsaon nga nakapamabdos man ko. Nya, nusa magamadto lang Jinky. Karong Sabado bay. Moadto ko sa ilang probinsya kay mga tubang ko sa iyang mga ginikanan. Suman, bananti ka? Uy, dira sad. Niya, andam na ako mga gamit. Andam na sad kong makikatubang sa mga ginikanan ni Jinky. Walang hibaw isa. Nga anhira day ko maminyo sa Cebu. Uy, si Jinky makaning nanawag. May number man eh. Hello? Hello, Jun. Uy, kinsa ni? Wa na ka makailan ako. Si Joy ko, uy. Uy, Joy, ikaw man din eh. Oo. Bago ni na akong number. Um, wa kami nga wan ako. Ha? Ah, Sorry kayo ha nga. Dugay kung wa mo contact nimo. Ug wa sa ko ganahing mo tubagon manawag ka na ako. Okay, Roy. Way problema na. Um, gamay ra man gid unta to nga problema ba? Pero imo lang gidako ba? Saon? Nang luod naman gud ko nga wa ka mananggit na ako. Gamo na di kag sipo. Okay, Roy. Kalimti na to. Ah, di ana ba ako sa batuan? Oh, naa na day kadiya sa ato di ay. Ganiha pag ko naabot. Pauli na diri kay gibingaw na kay ko nimo. Oh, Joy, sorry kay ah. Dili pa ko may mong pauli di sa ato. Ha? Og maay tingali Joy nga hinahinayan ako nimo kalimot. Jun. Ngano di ka? Joy, minyoonon ako. Unsa? Jun, mahimo ba? Ayaw kong binuangi. Wa ko magbinuang nimo. Tinuod ang akong gisulti. Nakapamabdos ko diri. Og paingon na gani ko ron nga mga tubang sa mga ginikanan sa babae. Unsa? Jun, ganun imo man ikibuhat na ako. Wa man nun ako magbinuang di mo. Sa sa tingali ni nimo. Kay nagludluod man ka. Unya, di na ka mo reply sa akong mga message nimo. Kung tawagan ka, di man ka motubag. Ang tuod nga nakakita na lang kog lain diri. Kalain mo, Jun, uy. Pasaliw ako, Joy. Di lang gyud kita ang angay sa usag-usa. Maong Joy, kalimti na lang ko, okay? Tulala sa isang gabi at di maka Naloy ko ni Joy kay na-feel gid nako nga love ako niya. Apan mas gipili nako si Jinky kay may tulubago naman ko niya. Og sa pagkakaron, malipayon ang among panag-uban ni Jinky uban sa among anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kato mga higalan, kaagi ni Junjun nga taga Butuan City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, kasalanan.